Tungod aning dalan nga lubak-lubak ba, nga dugay kayo maayo, kabulingit akong sakyanan, naglabad akong ulo. So smay na lang kay pag agin ako dias may kanituan na aning Midtown Express Car Wash and Detailing. Patsada pag kayo ang Midtown Express Car Wash and Detailing, kay while naghulat ka na ay internet, pili ka maka-internet. Libre ang ilang internet connection na, unya paspas pag yun. So dili ka maboard while naghulat ka nga gi-car wash ang imong sakyanan. So, gi-vacuum na nila ang sulod sa kong sakyanan. Grabe kayo ang ilang mga car wash boy. Bay, kay grabe ka meticulous ba? Pati mga pinakasuok-suok nga parts sa sulod sa imong sakyanan, wag nila undangi hantod nga dili makuan, dili ma-vacuum ang mga balas ug mga abog. Grabe lagi, limpyo lagi kay sulod sa kong sakyanan na. Pag humag-vacuum, dili na pud sila sa gawas nga parts sa kong sakyanan. Grabe bay, tinda mo nimo na grabe ang ilang una nilang ligid. Tapos ang isa padayon ang pag-vacuum sa likod. Imagine duha na sila gatabang. Pero ang bayad ani pareho ra, barato pag yun i-compare sa uban. Tuloy lang ilang paglimpyo, unya ilang gibuhusan og hose, tubig gamit ang hose at tangtang lagi mga lapok lagi, mga buling. Tapos gisabunan nila, grabe palangga kayong sakinan ba, sabunan og ayo. Gitangtang dito mga lapok-lapok. Ingon ana ang serbisyo sa Midtown Express Car Wash and Detailing. Satisfied yung kay ka, sakyanan, diri di ka magbalik-balik. Tiligid, balikan na po nilag brush, sabunan. Nya pag humagsabon kay limpyo naman, ilang gipauga, ila ding atrapuhan og ugang atrapo para musinaw. So karon satisfied kayo ang bata, satisfied kayo sa papardi. Morag brand new ang sakyanan, no? Salamat kayo sa Midtown Express Car Wash and Detailing. Nani dapit sa Kanituan Highway, unahan sa Iglesia ni Cristo nga simbahan. Unya kung gusto pod mo nga mo balik og murag brand new ang inyong sakyanan, napod sila back to zero nga service diya sa Midtown Express Car Wash and Detailing. Busa ako magbalik-balik igod diri na gid ko magpa-car wash. Bahala og na ako sa halimbawa naglakaw na ako sa downtown. Pagsaka na ako dito sa Midtown sa may Kanituan, diri ra gid ko magpa-car wash sa Midtown Express Car Wash and Detailing. Kay patsada kay lang serbisyo, palanggaon ang imong sakyanan, unya barato ra, affordable. Tinood na affordable. Ang kining Midtown Express Car Wash and Detailing, mga kaistorya na kwani dool ni unahan ni sa Iglesia ni Cristo nga simbahan, unahan na gasoline station di atbang ana na diya ang Midtown Express Car Wash and Detailing. Mao na ni ang opisyal nga car wash station ni Papa RD.